Sa naman yung problema ni Kung nahadlok ani ba? Tawagan sa siguro na ako to kung silingan akong best friend sa akong cellphone. Hello. Hello, Day. Nako'y problema, Day ba? Delayed ko, Day. 5 na ganit ni Kasimana, Day. Saan man ako? Okay, nahadlok jud ko Kaya kung mabalaan ni mama o ni papa, masuko jud to. Saan man? Ang saday? Si John. Maugani. Sige, po niya madawat ba? Ano sa man mo, Day? Ano yung nakatawaan man ko ninyo? Nakaminos mo? Sa inyo nga, ragi ko makashare ani niya inyo, may nung kong katawaan dira Saan naman mo, uy? Maugani, hindi man mo to, ma-delayed ko. Akong flight ba? Pa Saudi. Di man, nagi ko kasi mana balik-balik dito sa airport. Ambot-but ana ilang pilot. Sige, magtutok sa ko, magsige na hinog ka late. Magsige ka delayed ang mga flight. Alaan po siguro tag flight attendant. Swertihan iyang mata Pero ang ako nagkamalas-malas na hinuon ko ani. Ay, ambot, napunta ka uli anig Saudi. Sabi dito si mami ug si daddy, Ni aging sembrek be, wa ko kauli. Unya karon di na pud ko kauli. Syempre masuko jud natural lang. Si Jan? Katugod akong kababata. Uy nga, Arabo sa Saudi ba? Saudi Arabia. Syempre, kanya aging tuig po na-expect po to siya nga makauli ko. Itong si comment bitaw sa akong picture nga, you're so beautiful now, I miss you, like for like back naman dyan. Kato. Gani, Ay, lakade lang dahil kanya yung telephone. Hello. Madayon na? Sige. Sige, maanak na ko. Hello, Day. Madayon na daw, mi. Sige, tawag na ko, balik ko niya, Antay, bitaw ma-delayed. Nasad ni Hakib. Kulagi makabalos. Abot og Saudi, di ko manaog ba? Makabalik og Pilipinas, may bayad. Ako na to, kinsay, dili alkansi.